Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, natakaroon ko sa help mga idol, no? So first vlog na ako na yung mga idol na vlog na po ang ako ang ginabuhat Monday to Friday mga idol, no? Nagatrabaho sa bahay na ko akong grupo karon mga idol, no? Padota karon og kinilis mga idol. Landaw na to mga idol kung sa sitwasyon sa pinakadako nga basurahan diri sa Pulumulok mga idol, no. So update lang tamo niya mga idol. Hello mga idol, so ang purpose pod nga madto mi dito sa pinakadako nga basurahan sa Pulumulok mga idol, no, nga na nasa Kinilis, no. So nami ginadala karon nga mga basura, daghan nga basura diri sa among elp karon padto ta karon sa Kalsangi na mga idol, no. So mao to mga idol, isa pod ka rason nga madto ta og pinakadako nga basurahan di sa yung maglabay ta og mga sako mga idol, no. Wala mga basura nga gikan sa field or sa pinyahan sa dol, no. So karon mga idol nata diri karon sa Kalsangi, no. Next vlog mga idol maka-vlog ta diri about sa kaninga view. Nindot kid diri mga idol, diri naga photoshoot or ga photoshoot ang mga naga wedding mga idol, no. Karon mga idol lapit na tanabot diri sa Kinilis, no. So diri lang view, nindot yung view nga matuto mga idol. So shout out kay Kinyo Vlog mga idol na taga Pulumulok. Shout out sa mga Kinyo Vlog or Jack Rivera, no. Unta makaabot na ka og 1k subscriber mga na idol, no. So okay, kalimot mga idol, subscribe sa akong channel mga idol, please. Tabangi ko ninyo mga idol sa pag subscribe, no. Road to 1,450 plus na ta mga idol. So karon mga idol na nata diri karon pasulod sa dako nga basurahan diri sa Pulumulok mga idol. So dandong na ilang kay ta magkan idol, no, kay dandong dalan. So dol na ta dagkuig kahoy diri mga idol, oh. Dagko kay so, sabay na ko akong grupo karon mga idol. So kita na nako ang dako nga basurahan diri mga idol. Entrance na ta nata sa entrance, pasulod na ta sa ilang bali gate nila mga idol. So nako na dungog mga idol diri mga idol nga nagabuldos og basura mga idol. Dol na to ana mga tao nakita nako diri. Grabe kuan nga mga dako kay nga basurahan diri mga idol ba, no? Mga sugod na diri mga idol ang basura. Grabe ka. So akong kuan diri mga idol na akong maingon kani nga basurahan napalang ka diri sa entrance. Grabe na gid kay kabaho kay tanan basura diri sakop sa Pulumulok, diri gid ginadrop ang mga basura mga idol. So hunong kadali mga idol kuing kahoy, oh. Ang nakasagawas diri ang lugar mga idol, ligid halata nga naay dako ang basurahan diri sa baba. Nakit pababa ang gud siya mga idol. Ora mga idol. Diri pa lang mga idol, no. Itabon na tas pang ilong kay bako na. Grabe ka pan. Itom kay yuta diri mga idol tungod sa basura siguro. Bira na baho. Uy, ay wat. Wala na. Kana ni diri so. Kami driver.
makita na mga idol no, makita sa screen no. Grabe ka basura. Daghan pong mga tao diri mga idol no nga nankamot sa ilang panginabuhi. No, so matos la diri para masura nay mabaligya sa buti bakal. No, so makita man nato ang ilang kalisod. Nata mag-improve nilang kinabuhi. Tungod sa basura mga idol no, grabe. Baho kayo diri mga idol. Kay tanan basura sa pulumulok mga idol diri ginadrop. Grabe no. Sakura na eh. Yan yung sitwasyon mga idol, higit na magdugay nga ni ba. Ngayon na sila kay naanad na. So na mga idol mga bata. Grabe.